Lapu-Lapu City Police Office Director Subling mipahimangno sa ana sa mga catering services o na maligyag food package sa pag-verify sa ilang mga kliyente nga mo order aron dili mabiktima sa budol-budol o scam. Si Luan Merondina sa report. Misiaw pagbalik ang modus o gigamit pa ang mga panganila ni Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahong Chan o pahak Barangay Councilor Wilfredo Tampos nga may pa-deliver og mga pagkaon. Niadtong Miyerkules, usa ka nagpailang konsehal Efren ang matud pa mi order og pagkaon nga mobalor og 9,770 pesos o gipa-deliver kini sa buhatan ni Mayor Ahong apan gihimakak sa mayor nga may gi-order siyang mga pagkaon. Tungod sa kaluoy sa magpapatigayon nga nag-deliver sa mga pagkaon, gibayra na lang kini sa mayor o gipakaon sa iyang mga staff. Apan gahapon, usa ka mamaligyaay na usab ug mga kakanin nga taga Kiyot Pardo ang nabiktima usab. Matod sa caller, mi-order si Konsehal Wilfredo Tampo sa Barangay Pahak ug mga kakanin nga tag 140 pesos ang matag box. Apan tungod sa kadaghan, misumada kini og 14,000 pesos. Apan sa pag-deliver na, nakurat na lang si Konsehal Tampos kay wa siya mi-order. Aron lang maulian ang manindahay ug kakanin, pipila ka mga personnel sa Station 2 ang mipalit na sa mga kakanin. Matud ni Police Colonel Arnel Banzon, Lapu-Lapu City Police Office Director, nga parehong load ang tumong niining maong modus kay ang nag-order sa pagkaon magpa-load man ug tagkapin sa libo nga balor sa call and text sa caterer o manindahay og pagkaon atol sa adlaw na nga i-deliver ang mga pagkaon. Dili ingon ana nga ang mga elected official or government official magpa-deliver mo pagkaon andin pangayo ang ka-upload. So kana nga part dapat magduda ka dayon. These are mga signs nga there's something wrong. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Besda.